Kitang gilas ang kanding namo si Pipo o si Pipi. La. Di kinsay kusgan inyong duha. Apil pod mo og pangupras no. Sige daw, pakita. Kita dayon. Pipo, Pipi. Sige, fight. Lain mo na mo ha. Mo na sila ga-practice. Mga gagmay pa. Hala, sige, sungag. Whoops! Tuloy lang mama, si Pipay. Lang mama nga kanding. Tara, mautoy lang mama. Mo niya mo ang mga bagong anak si Pipi. Pag si Pipo. Mga 2 months pa ni sila. Sige guys, mo ni ang ato ang update karon diri sa mong pagkupras. Raymond Bagunok, daghang salamat.